Niya tas bagong kasal. Oh, may kaon nilak mga babae. Wa siguro ganahan ning kaminyoon. Or kaning bagong kasal. Niya hilak man. Ay, ay, muhalok mga laki. Ayaw sa lagi ba? Ay, ay, ay. Hindi magpahalok ang babae. Ay, ay, bagong kasal. Atay, di man magpahalok, bay. Maulaw man. Nga, wa pa kay gabihin na. Pagkakapanihod to. Oh, ano ka sa lagi? Umalok oh. Ayaw sa lagi. Di lagi ko magpahalok sa karon kay ng tao. Daga magkita. Gamay ra man gud. Di ba kakaulat ko? Yun yan na sa tong payag. Muna wa. Ah, mo di ay nga dili magpahalok ang bae. Kaya niya na di ay. Ako pa mo paniud to, paniud to sa mo. Ay, nanghalok-halok. Oo. Isa lang gud, isa lang gud. Ayaw sa lagi kay dagan di pananaw sa atong kuan na muhalok muhalok pag ikaw yun yan na. Namo pa sa halok ang gusto nimo. Unya na lagi uy. Nawa ka na lang gud ta maga kisa man gud sa aping. Maulaw lagi ko. Ano to sa ta wa gani ni kao no tanaw nang kuan o. Nato apay sulod nga kuan sig kuan lang diya kanang mumhulang wa gyud. Kaon di naa man na kalinti, halok wa pa. Hindi na si pare di ay nagalok naman ka. Maulaw ko kinay pananaw na. Labi na si Mubsi mo, kusog mo tanaw. Wala mo ka na kung gigagaw na. Na si Mubsi mo, di ba na maunsa? Wala lagi ko si kay X, ako na sa una. Ay, okay na sports man na siya. Di lagi ko. Ano, kausa man ba? Unya na, unya ka, kinumusun ginako ka niya. Eh, grabe hapon nimo. Di lagi ko na, di ko ganahan basta na magtanaw sa tuwa. Nabi na ang ex na ako na adya, yung gagaw. Yes, eh, ula-ula po ka. Malito sa guta. Gutom na kayo na. Parang plato, strawberry rin sulod. Hindi mo gina strawberry. Para man niya ka nang ibutang painting ro niya ade. Ano ba? Kaulaw lagi ko. Kaya pananaw na. Eh, maulaw ko na okay. Itong kaya akong panit. Ano akong panit? Itong po. Sabi ko puti po ni saan. Pareho to sa kuan. Ano, Buddha. Sige na oh. It's David, sabi ko, sige, nakausa na, good. Sige na, sige na. Ay, kakis na gid ka. Padulugay ka, ha? Nawad ka. Nay, ka. Paitan ni mo, ano, ay, nagkakapanyawan. Paitan kag simod. Yay.